Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ko na itong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Birnis, no? Pizza 13 sa buwan sa Marso, no? Tuig 2026. Ano no, ni Ana sa tayo laing sa ginano, no? Nga ako na ako pasultiho, no? Sa dili pa din, no? Shout out tayo ko, no? Sa nagsunod, din pumaha. Salamat kayo, no? Sa pagkabay-bay, no? Mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Sa sunod sa mga suginano, nagikan sa aming drama. Salamat kayo. Thank you kayo, no? Bueno, nasawatan ko karon pinadaan ni sa usa ka babae nga magpatawag ng pangalan nga Saling. Sinuwat ko ni no, ni Ray Arellano. Ang magkatampo no, si Saling. Kini akong problema, bahin ni sa akong inahan nga maoy babag sa akong kalipay. Kung nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ang Alay! bawat sa... Oh, nay! Oy! Ngano man? Nangita ni mo ay ato ba nga re? Ay, ikaw na balibad anak nay, uy, ingna nga, wa pa kay kwarta. Dili ni maniningel. Aw, unsa din na, kolektor, katuntur ko? Naong ray murag turko are. Pero diri turko. Dili man sa di kolektor. Si Pidot nangita ni mo murag mamisita ko no siya di mo. Halo, uy, mamisita na sad, kapuya anak nila, uy. Ingna nga, alas 8 pa kumudawat og bisita sa gabi, inay. Ay, yun na pila man dahil ni sila kabuot na nanguyab ni mo sa leg. Ay kuan, 32 na sila tananay, pero nangamatay naman ang 30 kabuok. Mo nang duha na lang na sila kabuok. Ay, sus Mariusip. Kadaghan ba di ay anak nila, oy. May gani kay nangamatay ng uban. Ugwa pa na. Kahasol ka kung magdungag pamisita. Lakaw to ba nga to? Kay maikog ta. May anira ba yun na taon? Pero sultihin na nga sa sunod. Gabi mo ipamisita dili ka adlawan. Kahasos at aning mga tauhan na, uy. Tuba nga sa to. O, nay. Naunsa man taong kapidut, uy. Di ba niingon naman ko nimo nga gabi ka mamisita na ko diri sa bay? Ayaw ng adlawan. Sige lang ko dayon sa ambler ko sa iyo ma. May sa iyo ko ganis inyo. Asa day ka, ugma? Targa ko day ato ko sa Cagayan kay naipalo apon taon sa among opisina dito sa among sister company ba. Ako'y gitahasan sa pag-adto dito. Nya, mo balik pa ka. Bida sa nang istorya nga nung taong diri naam ka diri. Sabi gusto nimo. Ako yung bulata. Saban. Kuan di ay, pila man day ka kaadlaw dito? O di ko sure kay ingon ko sa labing dugay o sa kabuan ko dito. Hala no, mao ba? Nabalaka ko sa gisulti ni Pidot nga usa siya kabuwan didto. Ang nagot sa kong una nga tingalig di na siya mobalik ba o mopakita nako. Kay ang tinuod, doon na naman ko'y nahitabo na mo. Mo nang ni aksyon ko kabalaka. Kunya, kalayan sa kong ginawaan, oy. Galit man lang. Oh, Oy! Naunsa ka sa leg? wa manay. Naunsa ka, oy. Ngano Wa ka? lagi, okay ra ko. Usa iwa lagi. Misuka-suka ka diha. Walang gyapon. Ako ang gulbang tingali ka. Nanay, sad ba? Kita na siya ni Sukat ta. Mangutan na yun og naunsa ko. Ay kita lagi ko nga misuka ka. Pero nangutan ako kung ngano ka. Pwede ka kasuway suka, nay. Kasuway man. Katong nagsabak pa ko nimo. Purti na kong suka adto. Aw, maura na. Buot mong ipasabot mabdos ka? Wait lang. Basta ko'y kasukaon ko. Tungod anang giluto diha. Kasukaon ka nga. Kusog ka man kay mukaon ana nga gawa ka. Unsa din ang giluto di ay? Buwad. Di ba paborito man na nimo? Ambot, uy. Bahuan kay ko, uy. Bahu jud ka ay. Uy, ginoo ko. Alain. Uy, mabiyos kay good saling. Sa may amahan na bata, ha? Kinsa? Tiaw mo na. Huwag yung ko masayop. Positive ang resulta sa imong piti. Ha? Karon, unsa man na nimo. Kaysa may amahan ana bata. Kinahanglan nga manubag siya aning imong nahitabo ron. Si Pidot, nay.
Si Pidot, katong sigag mata. Ay, saduy. Oh, luara man nagkabuok ang kuan. Mag-anihaan mo, mamisita ni mo. Kanang sigag mata o katong kuan, insik og mata. Asa man ato? Katong sigag mata. Mo to Pidot. Oo, Unya katong insik og mata, kisa man ito. si Kanot man to. Pweh, lah, panhia ka ng gingalag Pidot ha. Kanang sigag mata, panhia siya. Kay makigsulti ko niya. Nakasabot ka, panhia siya. Pwerte sukuas akong nanay kay nanganak na lang ko pero wagin mo pakita sa amua si Pidot bisan sa pagtawag wa kyud. Unya, kanang nay, pwede akong ibilin si Inday nay kay may paliton ko sa kulon. Oy, maglisod ko anak salig. Ugwa pala ang unta ko'y trabaho, ako'y mabantay anang akong apo. Pero saon man nga nanginabuhi man sa taon ko. Para na po nang ginagbuhi ko, maunga agwantahan na. Kung mula ko kahala, dada, kay wagog kay kabinlan anak. Mauntag Sabadog Domingo kay naara ko sa bahay. Ay, sige na lang nay, ako ang dadon si Inday. Kinahanglan magud na magpalit ko gatas kay wa naman siya gatas. Di na ni kaabot og ugma. Na, siguro ana oy. Kabasig mapas mo ng imong anak kay wa na'y gatas. Ay, salamat. Nakaigo gitaw ang dana kong kwarta. Pero, di na ni kaigo ko magtaksi pa. Ay, di lang ko mag-jeep, na may bus. Daghan mo nanagan nga bus. Bus li akong sakyan. Bibi? Uy, hilak mo ng bibi. Kadiyot na. Kadiyot sa... Ay, salamat ka ni bus. Padung, diri. Parahon ako. Hilak mo na akong baby. Kadiyot, inay ha. Hapit naman ta maabot sa ato. Hilong na. Shhh, hilong na. Kay mauwatas pa mga pasahero. Hilong na. Isang mo din ang hilak. Kigutom na ha? Ay, lahat. Nahanap mo ka mo itong pinakamata. Oh. Sige na. Hilong na. Hilong na lagi ba? Tutoy na. Sige na. Hilong na ba? Ikaw mo tutoy? Sige, tutoy ka na sa kong kapad. Hilong lagi ka. Sige na. Sige na, tutoy na. Sige na. Tutoy na. Sige na. Uy. Sige na, maghilap. Uy, hilong na ba? Kapit na ba maabot? Sige na. Uy, hilong na ka. Sige na. Tutoy na, nak. Sige, Kidron. Sige, kay katutoy ko na sa kong tupad na Kidron. Hilong na lagi, hilong na. Tutoy na. Sige na. Tutoy na. Gara ay. Laha, sige, magisapot na. Ayaw gidugtutoy, kaya patutoy ko sa kong tapad nun. Sa mali ka mo tutoy, baby. Kung sabi na dahil, ha? Hindi ko na matutoy. Pasar mo mo. Okay na, sir. Nitutoy na. Hey, produktor! Para! Pasar mo na. Para! Hey! Nay? Ano, Nay? Kanang, naay nangita ni mo. Unsa man na. Kinsa day, Nay? Siya kuno si kuantak ko eh. Basig unsa na sadya ha? Hinumdumi ha? Ha? Napaangkan ka na. Basig mausban ka. Dili, Nay. Uy, Kisa malila siya. So may tuyuan ng kuantak ko eh. maningil na siya, Nay. Oh, dispat sana. Inangawa pa'y kwarta. Ayaw pasabog ka pa'y sweldo. Oo, Nay. Palihog sa ko ni Inday, Nay, ha? Oh, sige biyailan adi ha. Natuog magkana. Sige na ato. Oo, Nay. Tax. Ikaw, Day na. Kala, Tax, para ba may sweldo? Sige lang, Laygoy. Okay ra. Nakasabot man ko. Ni Ani, pagit ka. Wala lang kung mo, Ani. Nakasabot man ka. Kung gini, alam gini akong tuyo ni Magod. Unsa di ay? Nahibaw mo ko sa imong sitwasyon nga inahan ka pero
dili asawa mao nga ibati ko kaluoy nimo kay kuan kining lisod ba yaning may anak ka pero way amahan ng imong anak. Onya? Aw, kung gusto ka, ako'y mga mahan ang imong anak day. Unsa yan? Ako'y mga mahan ba? Gusto kong hatagan ko nagmayong kaugmaon ng bata. Uy, takoy sigurado ka? Oo, day. Isipon ko na kung anak ng bata. O katong utang ni mo, ano lang ito una-una eh. Impas na to. Basta sugot ka nga, ako'y mga mahan anong bata. O kita na. Saman, sugot ka lang. Ako sa nanguna-unaon, takoy. Okay lang. Dili ta ka dali-dalion. Pero mabalik ko ha. O sa akong pagbalik, inaot nga, madawat na ko ang imong matamis nga oo. Kuhaan ko na mo, Ay, dili, ay mo ba? Ay mo tando ba? Siyempre, mo tando ka. May mo ka ko, dili ba? Aw, abi na ko kuhaan ko ni Mugo. Sige, balik lang, kay ako pa nang huna-unaon, ha? Gigi. Oh, I'll be back, Ling. Pabuta ko sa kong pagbalik, ha? I shall return. Arthur. Sige, takoy, balik lang, ha? Okay, Ling. Pabuta ko sa kong pagbalik, ha? Gigi, abdal ko. Sige. Buutan ba si takoy? Pero unsaon taman, tuaman ni Pidot. Nipitik ang akong kasing-kasing. Pero wa naman mo balik ang panuhak. Igo mo lang kung giithan sa kanahan. Ling. Uy, dali ako di mo ni balik. Oh, ulay kay. May nalimtan ko. Unsa man? Kanusan man ko mabalik day, ugma. Grabe sa daha. Sa sunod adlaw, pwede ra. Okay, day. Sunod adlaw lang. Mabalik ko. I shall return, ha? Ano ako? Apurado sa kayong panuhak, eh. Kajirjiro na tingali kaayo ay. Iyang sudlayon. Unsa? Mauna, nay. Mauna'y tuyo ni takoy. Unsay mo huna-huna, nay? O, kana kung sincero siya sa iyang gisulti. Pero unsa na to pag siguro nga nagsulti siya sa tinuod, nay? Wadi ay sa ilang gisulti nimo. Naa, nay. Unsa man? Kung masugot ko sa iyang gusto, impas ang tanan akong utang niya. Uy, ganun gipabalik pa man to nimo. Gisugot na lang unta to nimo, bugo. Nay! Sunod, inigbalik adto. Di pa gani kasulti si Antoyo, tanduan na. O kung mahimo ayon na nagpapauli sa ila. Nay, kagrabe sad ni mo, nay, uy. Oh, unsa pa man di ay? Saman, gusto kang mausap pa ang nahunaad to? Mausap pa to? Pero, nay, ang tinuod sad ko, wa man ko'y gusto atong takoy. Si Pidot man ang niyan sa kong kasing-kasing, nay. Oy, saling. Palayasa na spidot diha sa imo kasing-kasing. Kay watoy ayo tawhana. Gibiyaan ka lang, giilad. Giilad ka lang ato. Ha? Kung mapakita lang to na kung tawanay, makatilaw gud siya sa akong left hook. Ha? Ug mamugos gud siya, napay akong right hook. Ug magpabongbuan gud siya. Ana na siya makatilaw sa akong uppercut. Boto gid kay si nanay atong takoy, pero unsaon man ako nga wa man ko'y gugma atong takoy. Di man to siya gwapo, pero dili sa siya batignaw. Pero unsaon ko man lagi nga wa man gyud mupitik ang akong kasing-kasing niya, si Pidot ra man gyud. Mao nga sa among panagsulti ni nanay. Oy, ayaw pagbinugo saling. Mauyuna-huna ang kagmaon sa imong anak. Kung magpaabot ka tong Pidot, musamot ka miserable ang imong kinabuhi. Kay kung tinuod pa siyang nagmahal nimo, uy di kabiyaan oy. Di kabiyaan ingon ana. Wa gani ka paybaw akon asa siya. Ang imo regong naibawaan nga tuwa sa Cagayan. Duol ra kayo na. Usa ra ka gabi ang biyahe ana. Pero nga ano nga man gyud na siya magpahibaw nimo, ha? Siya rog, wa gyud siya katawag nimo? Nay, Ha? Mao nga, ha? Kung ako pa ikaw kalimtis, Pidot, o dawatan tanyag ni Takoy, sa laktod out Pidot in Takoy.
Gidawat na lang nako ang gugma ni Takoy, bisan pa man og wagid ko'y gugma niya. Pero nakita nako nga buutan man siya o pinangga sa niya ang akong anak. Pero kining atong kasing-kasing, mupili sa lalaki nga tiunay ang imong gimahal, bisan pa man sa gibuhat sa lalaki ini. Unya to. Dong Takoy, ikaw na'y bala ni Inday ha. Mula ko kadiyot. Magpalit ko sa kinahanglan ng bata ha. Oh, sige day, ako lang balan bata day. Sige. Ay day, day. Kabuotan ni Takoy, uy. Nganong dili pa man siya ang gipitik sa akong kasing-kasing. Nganong si Pidot pa man. Ayo! Kadiyot Ayo. sa... Kumusta, Saling? Te extraño, mi amor. Tingan? I miss you so much, my love. Naunsa di ka, uy. Day, sorry kayo. Sorry kayo. Daksa sa kubi. Pidot ay basta. Nadisgrasya ako dito sa Cagayan. Nasakit ko, hinungdan nga wadain ko kabalik. Unsa? Day, I'm sorry. Sorry kayo. Kinuo ko yung taon ani, uy. Mo na kong problema ron, kay nibalik si Pidot, pero nag-ipon na mi si Takoy. Unsa akong buhaton? Kisa may akong piliun, ang amahan sa akong anak nga mo'y akong gihigugma, o si Takoy nga mo'y niluwas na ko sa akong kahimtang. Unsa man og kamo ang pasultihon, Saling. Hello, Ate Pres! Good morning! Ba, good morning ba? Good morning sa lutupan sa Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagampo, ma. Sa tanan, atong mga kaigsunan. Salamat sa inyong papaminaw sa atong tulumanon din sa RMNDY Facebook. Kung ako pasulti din, Ate Pres. Hello, Gulyat, may adlaw sa tanan. Kanya, salamat po kayo, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karong adlaw, ah? Murag si Saling. Si Inday Saling. Saling. Si Inday Saling, Ate Pres niya. Kanigyot Saling, Ate Pres, kanang kuan, naka-uyab siya, Ate Pres, kay gusto lagi siya, napaangkan gyud siya. Karon ang niyang nakapaanak niya, nalarga sa Cagayan. Karon na-stuck up dito sa Cagayan, kay nasakit kuno siya, na-disgrasya siya, wadi siya kauli. Wa man siya katawag sa gyud. Wa sa gyud siya katawag. Ibong kung ano wa sa siya katawag, wala kay si Perti Budot. Karon ang si kuan si Saling nakauyab og Takoy, nagbinyog sila, awa sila uminyo, nagtipon sila, live-in sila, naabot si Pidot nya. Karon ang problema niya, Ate Pres, sa iyang piliun si Pidot ba nga maoy amahan siyang gi anak og si kinis Takoy nga maoy kapili siya. go niya. Para na ko kasi iyang gilove. Pasabta og panlitan Love, dai Saling og love gid ni Pidot niya, mao mi gid ang amahan Amahan sa imong anak. pasabta Mas sa may mo iyang Sa gipili. ipan mo biyaan si Takoy para dulgasan. dulgan. Tinood na padulgan. Paupahi sa manok ni Nani. Tibaro. Nani na baro nga porting bubuo. Tiil paupahi sa day. Paupahi sa na. Isod mo kayo. Mao ni ang saon mao ni ang problema, Ate Pres. Number 1 yun yung problema. Glibog siya. Saon niya. Para nako day pasabtan na lang na si kuan oy Takoy. Takoy. Kung lab gyud ani mo Pidot, kuha na lang. Ang kuha na, Sulti lang sa Pidot. Ang kuha na nga, mas maayo si Pidot kay mao'y amahan. Amahan. Siyang anak. Nya og ang ako sad kanang si Pidot ni dawat ra ba niya nga kanang si anak. Si Takoy. Dilis Takoy. Takoy. Ang problema si Pidot kun mudawat ba nga nana siya kaipon wala ba Mauna. Di magsipting-sipting na siya. shifting. Oh, nay, iniburugip, nagtitiit. So, sige, ikaw, kulis ka. Ibang hasa ka nang dito. May Kilo mo, kakaanan. oy. Shifting. Kilo mo, Pedro, ay. Imong pasundon, tipo. Shifting ko nung. Hanggang- Baba, sa iyo nga ito yung kasulti. Ang gingon ni Priscilla, kung kinsa ang gipitik siyang kasing-kasing. Yeah. Kaya tayo, ha? Mga Efeso 6, verse 4. Mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinuon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina o maayong pagtulunan. New Testament siya. Arita sa Old Testament. Gege. Sirak 22, versikulo 6. Angwa sa lugar nga pagpahimangno sa imong mga anak na isama sa pag-awit ngadto sa mga tao nga nagbangutan.
Apan ang paglatos mao'y usa ka maalamon nga pagdisiplina bisan unsang panahon. Kaning una na kong gibasa, maunta ni mo takdo, apan kari kaduhang gibasa, murag maigo po gamay aning iyang inahan. Kanginan, may sige, larga! Muluwas mo ka ha! Murag alam bitaw. O, mao'y gaduot niya ang iyang mama, ang kantong takoy. Apan sa gingon na natin, Priscilla, kung kinsay kipitik sa mong kasing-kasing, maoy palabiha. Aha. Ang gingon sa ni Goliath, istoryayahi lang si Takoy, kay basig mo sabot, unya ingon sa Tete Priscilla, nga si Pidot mamunggoy amahan. Karon, Karon, ma'am. doon na lagi panultiyon Goliath, nga kung unsay ikalipay sa imong gimahal, imong ihatag. Aha. Karon, si Takoy nahigugma gyud ni kisa na itong babae? Pidot. Si Pidot, si Takoy na igugma ni Saling. Saling. Ah. Si Takoy nahigugmag yung tinuuray ni Saling. Gani ni offer man siya nga siya ay mga mahan sa bata. Karon, kay niabot man si Pidot nga tinuod na mahan. Kun tinuod ang gugma nga gibati ni Takoy ngadto sa babay nga doon na ni anak daan, Karon. mahimo nga iya kining isakripisyo tungod sa kalipay sa iyang babaeng gimahal. Bahalag sakit na niya. Kaya naman lagi panultiyon, kung usin mo ikalipay, akong ihatag nimo. Ako bitaw, kung akong iulit akong kaugaling mong galamhan Goliath, kanadig mo ingon ko nga, boyfriend na ka nako, Joel Vincent. Kinanglan ugma, nga doon ako'y karibal nga babae. Patiyan ka karon ni nanay mo. Ay, kagaulan, iuli mong basiyo. Moingon. Kay kamao lagi nga kung untay ikalipay niya akong ihatag balag sakit sa kong dughan. Mao nga Saling, simbaha pag-aayong imong balatian. Timbang-timbanga og maayo, bahala og dili mo uyon imong inahan ang imo lang kamo mangguy mag-ipon unya hangtod uban sa imong gugma, uban sa mahal nga imong banang gihigugma ug uban sa imong anak. Pasag dahi ko, ubag sa usap na akong gibati, kay kami mga bayot-bayot magyud may. Salamat po pala kating tulungan noon. Kung ako ay pasultihan.